taklubo bay, mura nagnaay power. Kusog ka kay bay, lagpot kong lastik ko bay. May gani wa mi klase karon, makapokus na jud kog practice og dampani ba. Sakto pud para mo kusog og samot akong taklubo ba. Kay nakoy kalaban, pildihon ako kay hawd na magkumudampa. Pareha na, expert na kay kumudampa. Tanawa. Tanawa, tulura kada paanoy hurot tanan. Bisan pag sikinsa na akong kalaban, samot taron kay way klase, daghan yung kalaban ron. Karon, magpaabot ra ko diri be, basig nay mo abot kalaban ba? Yo, yo, yo. La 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 la. Alo, mingawa man day kay diri ano? Alo, nganong mingaw man kay diri nga wala man tay klase, dagam tagbata diri Grabe na jud di ba? Mingaw pag isa balay samot na diri di ay. Mao ta oy, maboard man siguro ko diri abay kay wa koy kalaban, muli lang sa siguro ko. Alo, ala, ala. Kisa man na dapat di abay. Yo, yo, yo. Inay! Hala, si Berto man day na oh! Hala, naguso-uso na po day siya lastik ko karon! Ay, adtuon ako nabi para dili ko maboard! Sakto kinap ko yung lastik ko diri, pero upat na kabuok! Pero pahit na oy, kay di mangyapon nakabalo! Pangamungon ko ni! Yo, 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 yo. Hoy! Hoy! Bert! Ay! Ikaw rin lagi isa diri nagdampa-dampa, Bert! Kaganiha ra magkukudire, wala gyud piniabot kalaban bay. Anna! Nangita pagkalaban, mura pug kabalo! Ay kumpiyansa, power na kinig taklubo do. Ta! Sure di raw, di magari ka kaburak! Unsa dili, gilibaan na kasi kung taklubo nga kusog man kay ni. Kusog lang gyapon! Uplok manggani kayo na! Tanawa lang unsa ni kakusgon eh. Oh, kita ka to, isabili no. Inaana ko ka power mo dampa. La, grabe ka kusog udampa bay! Pero dili yung kakaburak, kaya nabilin man gyapon ang isa! Lisod pag di binlag isa nga pares man na. Aw! Paris kita! Pero naman ko ilastiko diri, sukli ko! Isukol pa na nimo, mangamong ko lang na, dikoy. Ala! Nangakit tong kalaban! Unyag na'y kalaban, dili mo sukol! Unsa man na! Lisod po no, upat ra na imo. Alanganin kay suklan oy. Abala, punin mo no! Unsa pagdagan mo ang lastiko? O di ka manukulan ng gadagmay! Tingis ra mo kay na imong lastikoy. Akong gusto dagag lastiko, aron paldo-paldo jud ko ba. Paldo! Talawan, manday kay ka! Di manday ka musukol sa kuwad ay! Suklan magunti ka. Nya gamay ra kag lastiko. Nakabayuta jud oy! Bayad jud kayo bay! Ikaw ay ko yung nagbayot ha. Suklan na lastiko para na pugulingaw ba. Ali! Naa naman day na di ay! Unya Bert! Shoot niya ako kay upat naman eh! Oh sure, kagamay ra na, isa ra nakaburakan oy. Tanawon talaga ambog ni mo na araw! Upat ra man day. Araw. Sige, ako ikabi na kay magsugod na tagampa! Sige, sige, para dali na mahurot ni mo ha. Kung kaurot ka ba, sige mo ano yung maurot noon? Sige na, sige na. Daghan pa kag istorya mo aron gyapon mapildit ka. Oh! Sige! Sige. Hinaya mo ni kong takloboy. Uy! Muha mong kanina kayo! Oy, kani bilin isa na ba? Bang! Urot ba lagi to? Ingot, Pilipisa! Naurot ba? Kusugan ang takloboy. Na, mao lagi na lagi! Ayaw kumpiyansa nga kusog kay mo ang taklubo! Sige, sige, shotoy mo ha. Nakusog ra pa jud ako da. Ala, ala, ala! Sige, sige! Tagutso, tagabok! Ali, pakagat ra gud na ako. Sige, sige, deraw! Balaan ni mo, uy! Sige, magyap sa ko ha. 2, 4, 6, 8, daraw. Sige, sige, ikaw na! Partida kay pildi man ka! Sige, sige, partidaan na ko nimo ha. Gamay ra biya imong lastik ko. Sige, sige! Oh, ikaw! Kusta, boy! Gusto ko nimo, naunsa makahin na makikita taklobo. Ano ang gani sa kakusog sa imo, Ay, nakagad ra gud siya sa kuha ba? Eh. Bilin isa. Oy, impas, kibintahan jud bay. Ala, yati ay eh! Nakuskan ba dyan ako? Nabinta na yun ng isa! Abi na ko ako ready ka control pati man da ikaw. Sige, tirahon na ko ha. Nya kay bungkig naman, burakon na ko ni kay pildi naman ka. Bang, bagang. Wala lastik ko. Eh! Naurot ba yun na? Palpakas akong trabaho eh! Dah, wa may challenge ba dali ram kay pildi. Sige, ay kuha na ako akong daog. Baldo, baldo. Luuyang arte oy bisag gamay ra lastik ko bay naurot ba gyud? Eh! Unsa man eh! Ay, wala na mag-ilastik ko! Pildi pa dyan ko! Hala! Nakuy, nauna-unaan ba? Lastik ko! Si Beto! Layo kayo! Kawaton, siguro na ko lastik ko niya ba? Tama! Kuhaon na ko, be!